Nay, nay, nay. Kasabayin ba kanina ang song ka ng pagkaon dito kaniudto? Oh, kasabayin ito paniudto, nay. Karon? Oh, di di na sinuon nga kanang kuan asa si kuan ang krampag pasabayan diri pagkaon ni mama kay perti ba tong payata. Unsa man ilang? Hindi kayo yung sudan na ilo nakakitangan. Tara, tara. Mauwa pa ko. Ato sa. Ako rin ingat ka rin. Ay, pasin na yung mga ulit ko, nay. O, dali, nay. Kapitano, pagkuha ba? Ikaw na, nay. Ari sa, ari sa, Ikaw ba? Paminaw sa, paminaw sa. Kunay ba ka na? Paminaw sa akong giingon. Ikaw kay Las Dora ba kakaadyo bata ka? Pag formal-formal pod kay mao ta maikod ta ninong unsong ba? Maikod ta ba? Giingnan ra ba ka sa una nga dako kagkaon mga mag Nay, oh, How ka dali, nay. tudlo kung saon pagkaon? Una pauna ko. Pauna. Nanay, umuka. Ayaw sa lagi, ingana ra dong. Ingana ra dong, ayaw sa. Kono eh ata sa kaya sa libutan niya. Uy. Paminaw sa paminaw. Ano na? Paminaw lang ba? Paminaw. Maikot ta din yung unsong ba? Sige, sige, paglingkod ko. Paminaw. Maikot kay. Ayaw ko pag-ingana kay. Pag formal pa, pag formal. Hindi adong. Hindi na kayo na. Pansit na nanay. Hindi kayo na ba? Na siya tawag ka nanay. Unsa man ni nay, giping kikimpit nimo. Pansit Anthony. Ayaw na, ayaw sa na pa. Kani ka na. Ay, sige. Unsa man nay? Kanang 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 bang pinormal ba? Kay ikot ta. Sige, sige. Tinidor, tinidor. Ana, ana. Ana, ana, ana. Diri, diri, diri sa kamot kay aka. Erni ta makauwawa ni unsong ba? Unsa man ni nanay? Ana o. Unsa gamitan ning tinidor. Oh, panundog Di man mo nakabalo na yun. Unsa man? Panundog, panundog na ho. Gamay, gamay, gamay dyan po kaon ba? Masundog man ka ako nimo. Dili, ako, ako ra lagi. Ako ray hukad og pila ray imong kanhon. Nanaon oh. Sige, dili kamo tinidor. Tinidor, dali. Nga na. Lihis, lisua ingon. Lisua ingon. Tanaw lagi na ho. Paminaw ba? Tanaw na ho. Gamaya ba? Gamaya. Ana, paminaw ba? Ani tanaw na ho. Nga na, loko. Ana, di ana oh. Ana, tanaw, tanaw na ko. Tanaw, ina. Sama ay nagaras ka. Bahala ka, wa mo sa. Ha? Kaon la tungod sa imong kataman. Kaon ka man yung. Awa, mo sa unsong. Ugna na yung ugna sa unsong. Mao sila ang gitudyo nimo ha? Ugna na sa unsong, mao sila ang gitudyo nimo ha? Oh, yeah. Pero kaon tag bana. Sanili po si unsong dong. Sanili. Sinabaw na. Oh. Bagay ka init. Init kayo na. Pag inom kay madunlan ka. Makaninit. Ang sakit ng unsong, no? Pag gamay-gamay, huwag na anas untong. Pag gamay-gamay ka, ang ba sa kaon ka. Ang bisag mga bukog na iba namin kaya kan una. Madaot na ang bukog. Madaot na imong tilaok. Kami kan bukog na yan. Madaot na imong tilaok. Ano kan ang bukog? Madaot na imong tilaok. Akong tugmo kung sa akong babae. Malas untong. Malas untong. Ano, daghan na akong nabutang na. Tunay ka. Wala bi eh, ang hungit ka. Natukan ka.